Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nanganak na si Mia ug human molabay ang pila ka adlaw, nisgutan niya kang Vic ang bahin sa pagpakasal. Labi na kay may anak na sila. Pero babe, mas maayo manggod nga dunay bendisyon ang atong pagpuyo. Labi na karon nga ni ana si baby. Please, magpakasal ta. Please, Vic. Ano pa sa malipay si mama? Mia. Kung dili ka masukot, magduda na hinuon ko sa imong pagkatao. Labi na gid kay mga anak kas laing babae. Sultihin na lang hinuon ko sa tinuod, Vic. Tugaan ko. Mia. Mia, gisultihan talaga bahin na mong duha sa mong babae. Ang inahan sa mga bata. Dili na mao ang tubag nga akong gipaabot. Ang bahin nitong duha. Ang bahin sa itong pagpakasal. Vic, gusto na kong makasal ta. Mao ni akong kalipay. Labi na karon nga di alas si baby. Please. Iyan, tabag sulti. May gisabot kong pagkikitaan. Please, babe. Please. Kaya nasulay mo kagalingon. Maulit ti man eh. Mahal tagay ka. Sige. Dili siya matubay pagkiksulti na ako. Kung mahisgot na kong kasal. Ganong ikon man siya ni Ana. Gano'n ka? Ito na siya, Mia. Og nadungo ko ganiha ang inyong panagsulti. Oh, ma. Nagpakiluoy ka nga mihiskot bahin sa inyong kahimtang nga makasal na mo. Tungod kay may anak na mo. Ma, gipasabot usab ko niya si ang bahin. Gipugos ko lang siya paghisgot bahin sa kasal tungod sa among anak. Og nimo sab ma. Huh. Wa siya makahatag sa hustong tubag diha nimo. Bahin sa matuod niyang pagkatao. Ma. Masabot na kayong bahin siyang estado, anak. Oh. Unsay buot mong ipasabot, ma? Nga nahikot na siya sa kaminyoon. Nakasal na. Og kanang mga bata nga iyang gitug-an nimo og diri nako, mao ang ilang mga anak sa iyang asawa. Ma. Mao na pagtuo ko, nak. Mao na hinungdan ngano nga dili gyud siya makapakasal nimo. Dili, ma. Sayop kas gituhuan mo. Nasaksihan man bitaw nimo giunsa ko pagmahal ni Vic. Isipon ko nga tinuod ka niyang kimahal, Mia, kung pakaslan ka na niya. Og maora gyud ka na gipangayo ko nga mahimutang sa katarong ang pagpuyo mo samtang buhi pa ko. Huwag mo hibawag aso ko paingon karon. Ang dako kong tuyo nga makikita og magkisulti ko sa akong mga anak. Huwag ko matuman ang isaad ko nila nga isuroy ko na sab sila. Gumadto ko sa bahay kay bisaad ko nga muli na sa kong kalingon kong parimay. Kutob ako sa saad kadto sa akong mga anak. Gusto ko silang kuhaon. Kaya nahibaw naman sa si Mia ang bahay nila. Pero ang wayuwaw kong asawa, may nagkapabag. Gihulga pa kong ikiha. Bagag yung daong bayanan. Ug si Mia. Unsa ko sa pagsulti sa tinuod nga, nga minyo ko. Ug ang duha ka mga bata, may among mga anak sa akong asawa. Asawa nga mabution. Kunig duha ka botilyang beer. Ugnaw. Kapil na ako badawag. Ugmao gyapon. Wa gyud mi punit sa telepono. Gihimo na lang tinginan liniyang batasan nga dili big motubag sa mga tawag. Thank you, miss. Gikan ko din eh. At tuon ko siya. Di masaday lalim ang mga puluhaton ni ng aling. Ako'y nangutaw sa mga uniform sa mga bata o sa mga pangbahay nila. Kigo sa byut ng gipaningot ko. Magpahuway lang ko ron. Ipahimutan ko ng mga inutaw na ko sa ilang tagsa-tagsa kang mga kabinet. May nalang makuhaan ang mga gimbuhaton din ng aling. Daot pang dili ko mapakyas sa kutoyo ng higayon. Oh, salamat. Abli ang gamangkit. Og tuwa ang yaya sa mga bata sa tangmaan. Magkahigayon ko pagpaksulti ni Wilma. Maghinay lang ko. Kanindot ihiyatit. Unsa tong kasikas nga akong nabati. Yay, nakasod man tingaling iringa. Malubog ra ba gyud na sa supang iringa, uy. Oh, ikaw? Sorry nga. Ang bagus kong sud, Wilma. Tungod ka dili ko makadawat. Dili ko makadawat sa imong gibuhat kapag likay na ko. Wilma, I love you. Chito, kanaog na. Kanaog na yun, please. Samtang mo pang mga bata, kanaog na. Well, ayaw nagbuhatan ako. Wa mo ko makasa ni mo. I love you, I love you. Chito, buhi ko. Nakainom ka, buhi ko. Naon sa ka ba? Mahal ko ikaw, Wilma. I love you. Chito! Wa ka na hatagig bilin ni Vic, Wilma. Wa ka na niya kinahanglan, ha? Nganong dili ka mong dawat sa sakit na kamatuoran, ha? Nga wa na siya mahigugba ni mo. Huwag ni ako. Ni ako, Will. Ni ako nga nagmahal ni mo. Sayod ka di, anak. Chito. Wilma, andam kong lipay ni mo. Kita mo'y angay sa usag-usa. Chito. I love you. I love you. Ayaw, please. Sayop ni kita. Dili, sayop. Dili. Tungod kay wa ko'y kalbilinggan. Ulitaw ko. Lakang sayop sa akong bahin kay minyo ko. Sabtakan na. Dili, sayop. Tungod kay unang nakasa si Vic. Bisa na. Dili ni makatarungan nun. Please, kanaog na. Kung niya na ron ang anak, ako na mismo ang musulti nila sa atong kahimtang. Ug nahibaw ko nga makasabot ra sila. Sultihan ko, may babay ang ilang amahan. Patuon ako, Chito, please. Kanaog na. No. Pore ni paagi, kadili ka na magkay nako. Ug dili ko mobiya hangtod dili ka mosabot nako, Will. Chito! I love you, ma. Mahal ta kayo. Kanaog na! Diyan ako sa subdivision mo. Nahinayag na ko. Kung pagkisultihan ko mga bata. Oh. May auto nga nasa tungan. Oh. Familiar ko ang sakyanan. Muna ang sakyanan nga mihunong yun sa tubangan sa kong auto dito sa eskwelahan sa mga bata. Si Sabot ini. Ganong dili man ka mo sabot. Dakong sayop ng pagbatian, Chito. Sayop ko luwa katutuha sa imong pana. Hindi ako il. Wilma. To. Salbahis! Mga mananap! Victor! Mga sakop ni Satanas! Patyon tamo! Victor! Mga salbahis! Patyon tamo! Victor! Ayaw! Basta na! Chito, kanaog na! Kanaog na! Kanaog na! Dili ka magkakanaog nga buhi sa akong panimay, animal! Kiniputaw nga flower base. Igo ni magkabuak sa mong uwa, animala ka! Ayaw, Vic! Ayaw! Chito lang ka na! Biya na! Ayaw mo kriminal lang akong bana! Hilam nila! Bana! Lord! Naigugbala ko sa ibong asawa. Human mo tontuha, Mr. Victor Solis! Magkita ta, Wilma. Magkita ka mo ta. Ayaw na kong samuka, Chito! Huwag ko magkinahanglan nimo! Dili pa samok. Huwag magkinahanglan. Pero dinhi mismo sa master's bedroom mo magkarinyo. Dinhi sa ako mismong panimayo, Wilma! Grabe na kabagas mong naong. Gihimo mong motel ang akong kaugalingon. Dili in town, Vic. Huwag ko na buhat ang sukad na sukad. Kung naabtan mo siya karon din, huwag ko'y kalibutan nga misuod siya. Ayaw kong sultihin, ano, Wilma! Pati yung tsaka! Nagpagkawaw ka lang! Gibrinwas mo ang akong mga anak. Lakip ang yaya! Mikonsinter sa imong binuhatan. Animal ka pa! Basta na! Maluoy ka! Maluoy ka! Maluoy? Huwag kaluoy nga mapaabot o sa kamabuhi. Ang tumang kayugot o kasilag ang mapaabot mo gikan nako. Kanaog, Wilma! Kanaog og sunda tong laki nimo! Layas! Victor! And there you have it, everyone! Stay tuned sa atong next episode. Bye!